Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa nag-inusarang Sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kanginan sa Roman Obitis Foundation, ang pagtuki. Ug kini inyong lagad si Pagtuki Tats Samson. Makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, September 7 karon 2013 ug atong pagatukion mao ang Mega Cebu Month, no? So mo ni ato ang topic karong Sabaduha mga igsoon, ang Mega Cebu Month. Kay ang September mauman ang bulan nga gisaulog, no, ang unang pagsaulog nato sa Mega Cebu Month karong September 2013. So mo na nga kuyog gimi ninyo mga igsoon haron atong sayran, no, gikan sa atong mga bisita karong buntaga ang mga mahinungdanon nga mga kasayuran mahitungod sa maong kalihukan mga igsoon. Apan sa dili pa, again, mangayo ko ninyo katahuran labi na gyud sa atong mga suki kayong tigpaminaw, no, sa mga lugar nga maabot nining pagsibya sa mga isla, no, nga naa kanunay nga nagsunod nato sa isla sa Leyte, sa diha sa Camotes Island, sa Bohol, sa Negros, sa Mindanao area, ug ingon man sab dinhi sa ato sa probinsya sa Sugbo, no, ug ingon man sab sa mga suki nato diha sa Lahog, sa barangay Lahog, ug ingon man sab sa siyudad sa Naga nga maoy nagsunod sad kanunay nining ato ang programa. Ug ingon man sab sa ato mga kaigsuonan sa Talisay, no, labi na gyud ang mga barangay captains nga diin nakihimamatan nila kagahapon haron tukion ang Mega Cebu program. So kaninyong tanan nga mga barangay captains, labi na gyud sa ABC President si Konsehal Charles Basiliote, no. So kaninyong tanan, once again maayong buntag, no. So niini nga to ang pagtuki karon. Again, amo nang gi-mention kaganina nga ang September mao ni siya bulan sa pagsaulog nato sa Mega Cebu Month. Adunay mga programa nga gipahigayon niini mga igsoon. So kung mahisgotag Mega Cebu program, kini siya nagpromote ni siya og long-term and collaborative planning and action, no, haron mamahimong sustainable ang kining gitawag tog city region ug nang lantaw sad ni og kanang gitawag tog wholesome, advanced, vibrant, equitable and sustainable, kung sa minugbo pa Mega Cebu Waves, no, or Mega Cebu. So nining maong programa atong gipanglantaw ang 2050 nga paglambo, no, sa tuig 2050 kining tanan mahimutang na, no, ang mga panglantaw niining Mega Cebu. So atong sayran mga igsuon kung unsa may mga kalihukan nga gipahigayon, no, karong buwanas pagsaulog, no, sa Mega Cebu Month, unya unsa may mga kalihukan haron mapadangat pa ngadto sa katawhan kung unsa gyud ning Mega Cebu. Unya pinaagi niini masayran sad nato unsa man sad gyud di ay ang Mega Cebu Vision 2050. So man kuyugan ta mga igsuon sa ato ang mga dinapit karong buntaga, unya amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyohang mga suhestyon o baka mensahe o baka ganahan mong mo interact sa ato ang mga bisita karon. Palihog dial lang sa tuwang pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, 256-1679 o baka sa 255-5754. Ug ato ang pagtuki mobile ang numero 0923-486-5473. Again, 0923-486-5473. So muna ang mga numero diin inyong mapadangat ang inyong mga mensahe. Unya kini nga to adeng pagtuki episodes inyo na siyang ma-access, no. Available na siya online. Simply log on lang sa www.raficonrafi.org.ph. Again, www.rafi.org.ph ug inyo tong mabati, no, ang mga nangaging programa nato nga ato ang gituki. Okay. So di nato lang anon mga igsoon, ato na yung ipaila nga ato ang kuyog karong buntaga dinhi sa studio. Gikuyugan ta sa kasamtangang program officer, no,
sa Mega Cebu program, si Sir Jake Ilustrisimo. Sir Jake, maayong buntag. Maayong buntag, Sir Tats, og sa tanang suking tigpaminaw sa pagtuki. So, maayong buntag sa tanan. Unya, kuyugan sa mga igsoon sa kasamtangang Executive Director sa Ramon Abitis Foundation Incorporated, Eduardo Abitis Development Studies Center, si Ma'am Evelyn Nacario Castro. So, karong taon-taon, mukuyog siya uban nato. Haron iya sa dang sayra, no? Kung unsa may mga kalihukan kabahin sa Mega Cebu. Okay, mga igsoon, amo mong giawhag once again sa pagsalmot, no, pinagi nining at pinagi sa mga numero nga ato ang giisgutan. Okay, unahon siguro nato pagpangutan si Sir Jake. Sir Jake, kining ato ang sa ulog karon sa September month, no, sa Mega Cebu. Unsa may katuyuan ni ini, sir, nga gihimo man ni sa Mega Cebu? Yeah, first of all, ang kaning Mega Cebu month na conceptualize lang siya karong tuiga, no. So morning karong September maong pinakaunang pagsaulog sa Mega Cebu month. So kaning Mega Cebu month na conceptualize siya as part sa atong intensive nga communication plan para mag-raise og awareness or awareness among the stakeholders para makabaw ang tanang Cebuano or tanang stakeholders sa Mega Cebu program alang sa aron masayod sila sa objectives sa mga tumong sa program. So morning gihimo nato ang Mega Cebu month as part sa atong major engagement programs para mo involve sa tanang stakeholder. So involved sa Mega Cebu month are the planners, ang youth, women, and all the different sectors nga stakeholders sa program. So gawas niining kampanya nato, sir, sa Mega Cebu program, pinaagi nining ato ang pagsaulog sa Mega Cebu month karong buwana, unang pagsaulog nato karong buwana. Gawas pa niya na, sir, unsa may mga gihimo pa ninyo nga mga kalihukan ngadto sa mga kalangsuran og syudad haron mapahibaw, no, haron masayran sa ato ang mga stakeholders ug mga partners kabahin sa Mega Cebu program? Yes, of course, na-identify man sa atong sa communication team sa Mega Cebu program nga dapat na ay widespread nga awareness sa program. So we sugod ni adtong July, we've been going to sa pito ka mga syudad ug sa 6 ka munisipyo nga part sa nga covered sa Mega Cebu program. So nagsugod ta og school tour, so natay interaction sa atong mga elementary and high school students. Although dili gyud siya ingon nga widespread, we have kanang reached out to some schools bitaw. So we started from there. So and then after that kay moto ni padayon ta og ni saka ta bali. So gikan sa ubos ni saka ta ngadto sa mga local politicians or local including na local chief executive sa tanang munisipyo og tanang syudad. So ni presenta sa Mega Cebu program ngadto sa atong mga konseho og ni kuha ta og bali murag nangayo tag endorsement or murag blessing ba kunuhay sa atong konseho para ang Mega Cebu program ma-adapt sa tibuok LGU. So we've been presenting to mga different councils and also with the different mayors and the vice mayor. So mo nang importante kaayo ang ilang role sa Mega Cebu program kay para ma-continue nato ang collaborative relationship nga gi-promote sa Mega Cebu program. Dapat adunay a very good relationship bali sa Mega Cebu team and the local chief executives and also the councils. Okay. Sir, kumusta man sa pagbisita ninyo sa mga eskwelahan, no? Unsa may mga maayong resulta labi na sa pakiginabi ninyo sa mga estudyante o ingon man sa mga local leaders? Yeah. Sa part sa mga estudyante, no, at first kay ato mangyud silang pangutan as part of the program sa each itinerary sa school tour, ato gyud silang pamutan-on kung kabaw ba sila or na ba sila idea about sa Mega Cebu program. Unya ang ato yung common nga answer or general nga makuha nga answer is no. Wala gyud familiar sa Mega Cebu program. So that is our chance bali to educate them and to inform them and
and maybe to inspire them to be part and be involved in the program. So maunang naatay mga mostly atong mga high school students, no, they are very excited kay ang vision manggod sa Mega Cebu program, it's for 2050 long term. So kitang mga mga dako-dako na ron, we will be mga senior citizens. Ang atong mga batan-on mao manggoy Anang panahon na. Yes. Anang panahon na. Anang panahon na pa. Ang atong mga batan-on mao ni siya ang atong mga end beneficiaries. So because in 2050 sila naman ang mga ginikanan, sila na abali ang nana nila responsibility sa kalambuan sa nasod and specifically Metro Cebu. So that is why very important nga atong i-inspire ang youth ug atong mapasabot nila ang objective sa program. Although very surface level pa ang atong pagpabatsyag nila sa unsa ang Mega Cebu program, we're starting from there. Along the way will continue to deepen their understanding of the program, its objectives and its vision. So meaning to say na ay mga follow through activities nya usa na ni ana kining Mega Cebu celebration, no, karong buwan na. Yes. So daghan tag follow through activities. So good pa lang ni. In fact, this is the very first of the very long list of engagement programs that we have to do para mo raise tawag awareness sa program. So ikahuman na ning Mega Cebu Month, of course, celebrate na ni siya matag tuig ang continuing gyapon ang atong pagbisita sa different stakeholders sa matag LGU. Sir, kumusta man unsa may reception sa mga aripunta sa mga local leaders nato, no, sa mga LGUs? Kumusta man unsa may ilahang reception so far sa pagkadungog nila sa Mega Cebu program? Well, at first, no, I think personally ako kung politiko ko or kung leader ko of an LGU, I will be very receptive to a program nga aims for sustainable growth, nga ang tumong bitaw is really progress, is smart planning and smart growth. So ang general reception nato sa mga konseho, no, og sa mga mayor og sa mga vice mayor, naagid tay murag warm welcome sa atong mga political leaders kay mao lagi ang framework sa Mega Cebu. It's for collaborative effort para mo progress ang Metro Cebu, because ang ato magungtumong is dili tinagsa bitaw nga example kung Cebu City, dili ra ang Cebu City amo progress, will be hand in hand good with each LGU and each LGU, that means the 7 cities and the 6 municipalities, alang sa paglambo mahitungod sa 2050. So makaingon ka sir nga ang kining 3 ka mga LGUs or mga munisipalidad o syudad mo dungan gyud ni sila tubo. Why mabiyaan ani nila? Wala gyud mabiyaan. Mo natong tumong gyud. It's collaborative planning. So mo na nga inyong gipaladman karon sa Mega Cebu team ang pagpahibalo kung unsa ang programa. Okay. Yes. So by the way mga igsoon, naatay usasad ka bisita nga kuyog nato karon taud-taud ato sang pagginhawaon og gamay kay perti nagkuha na ba gini, no, nagsaka pa gini sa hagdan nato diri atong taud-taud ato ning ipaila og ato ning pasultion. So Sir Jake, balik ta. So karong balik ta karong buwan na sa September celebration nato. Unsa may mga dagkong kalihukan sir nga naa karon inyong ipahigayon? Yes, okay. So this is the main part. So bale niadtong September 2, no, pag Lunes, niaging Lunes, giformal na to og launch ang Mega Cebu Month pamaagi sa usa ka gamay lang nga program sa Cebu Provincial Capital nga giatenan sa mga nagkalain-laing mayor o mga representatives sa atong MCDCB o Metro Cebu Development and Coordinating Board. So sa maong program ato pong gi-launch si Megabay ug si Megaday. Si Megabay ug si Megaday. Nakinaot ko nga kabaw siguro ang atong mga tigpaminaw, no? Familiar siguro kay. Unsa may papel anan Megaday sir ug Megabay? Si Megabay and si Megaday mo ni sila bali atong models for the youth in 2050, because si Megabay and si Megaday wants a Cebu that is wholesome, advanced, vibrant, equitable, and sustainable. So bali sila ang atong models for the youth in 2050. So mato, no, sa maong programa gi-launch ang atong mga mascot. So
I've seen nga gi-publish sila sa paper, so I'm expecting some of our listeners siguro atong mga tigpaminaw familiar sa mga naong ni aning sila Megabay ug Megaday. So kini sila si Megabay ug si Megaday expected nga masuroy-suroy ni sila aning 3C ka mga syudad ug lungsod. Good. Di lang karong buwan na, no? So sugod karon. So karong buwan na gipaila sila. Gipaila sila, Okay. pero mao na gyud na sila ang balimurag image model o murag endorser baka sa Mega Cebu program. So kuyog nato si Megabay ug si Megaday sa paglibot-libot sa mga nagkalain-laing eskwelahan o mga city hall baron, mga munisipyo og lain pang lugar nga na ni-aim ta og to spread awareness about the program. So kuyog nato permi si Megabay ug si Megaday. Okay. So mga igsoon atong siguro higayon na nato ipaila ang kuyog sa dinhi sa studio ang usa ni siya ka finalist no sa jingle contest sa Mega Cebu nga celebration nato sa September, si Sir OG Milgar. Sir, mayong buntag. Mayong buntag, sir. Kumusta, sir? Again, atong ipaila no ang finalist sa jingle contest nato as part sa ato ang celebration karon sa September Mega Cebu Month, si Sir OG Milgar. Sir, again, mayong buntag kanimo. Mayong buntag po diha, sir. Unya sir, ay kalinti pag greet ang imuhang mga kasilinganan o mga mahal sa kinabuhi. Ako ang i-greet ang tanan nga mga naa diha karon sa Panimalay ug ang tanang mga tigpaminawan, no? Mayong buntag kaninyong tanan. Unya giawha ko kamo sa pagtambong sa atong grand finals sa Cebu Mega Jingle Writing Contest, which will be this coming Saturday, karong Sabado, September 14, adto sa CCC, Cebu Cultural Center. And then manghinaot mi nga kami inyong buligan og tagaan og suporta. Okay. Sir, kining jingle writing contest na to, pila mo kabuok karon nga finalist? So far ang ni-qualify as finalist, 8 ni sila kabuok. So napalaran nga naapil ko sa 8. Anta wa ko nagplano nga mo join kay gusto na ako ari na lang unta ko sa Megabay para koy kuyog mini sir. Para kay kuyog Sir Jake. Pero Sir Jake lang akong kuyog niya sa man nga marag di magig ko mo qualify. Suwain lang ko sa jingle. Ya, nasurtian. Sir, unsa may kanang nganong naka-come up man ka sa imuhang jingle? Unsa gitoy title, sir, sa imuhang kuan? Ang akong title sa jingle, title sa akong jingle karon kay Wow Mega Cebu. Wow Mega Cebu. Niya gi-pattern gi-kuan ni siya gibase sa theme sa contest ug ang kana siya yung objective or vision sa Mega Cebu. So dito namo gikuan gibase ang content ug ang unod sa kanta niya. Ang hinaot mi nga naigo ba gyud kaha namo ang intention ba, ang objective sa programa. Karong taon-taon sir ha mo sample ka karong taon-taon lang. One liner lang mga sample. Anyway, after sa ato ang interview no. Okay, Sir Jake, karon usa kining jingle writing contest, usa ni siya sa mga dagong kalihukan nga nakalinya. Napabaylain sir nga mga contest or mga activities nga kuyog niining maong pag-celebrate. Yes, naka-line up na bale no ang atong mga activities para sa Mega Cebu Month. Usa niini mao ang jingle making contest nga ipahigayon karong Sabado sa Cebu Cultural Center sa Lahog. So at kaning atbang sa UP gani. So during usa lang ni siya sa mga different competitions. Another competition we have is the Heart of Worship Choral Competition. So atong partner niya kaysa Mega Cebu Month manggod nagkuha tag mga partners nga organizations para motabang nato og organize sa maong mga activities. So para sa jingle making contest mao ang soundtracks mao tong partner sila Miss Gloria Villarojo and Sir Isagani Villarojo of Soundtracks. And sa 21 pod we have Heart of Worship Choral Competition. Maong ang atong partner sa maong competition si ang Full Gospel Businessmen's Fellowship Incorporated. So sa maong competition na ay mga church choir nga mag-compete for
for the prizes nga ang style mo gani is mura siya outreach program. So bali ang prizes nga madaog sa winning church choir ihatag bali sa usa ka beneficiary school nga gi-represent sa maong nga choir kay we have 13 choirs representing one school per LGU. So bali mao siya So 13 na sad ni. Oh, 13 na sad. So Okay. it's a form of outreach program, community outreach good sa Full Gospels Businessmen Fellowship Incorporated. So another activity we have is the academic contest, no. This will be held on the 24th and the 25th. So maor gyapon sa Cebu Cultural Center. So in the competition maura gyapon the 13 LGUs are represented. So sa academic contest nato natay 6 ka category. We have a quiz bowl para sa high school, an oratorical contest para gyapon sa high school, and then we also have a poster making contest. Sa college level pod naapod tay quiz bowl para sa college students nato, naatay extemporaneous speaking contest, og last na atay painting contest para sa atong college students. So sa 24 mo na siyang competition sa high school, and then sa 25 ang competition nato for the college level. And then another major competition yun is the search for the Mega Cebu Ambassadors. So kaning search for Mega Cebu Ambassadors, no, kay of course being the program being kanang bag-o pa gyud siya, nangita ta og mga modelo aside ni Megabay at ni Megaday, mangita ta og mga representative bali sa atong kabatanon nga very fitting nga mo represent sa program og sa vision og sa objectives niani. So ang search for Mega Cebu Ambassadors, of course represented yapon ang 13 ka LGUs. So naatay mga kandidata, so mga very wholesome and very smart girls who are from each LGU who will be competing on the 27th sa sa Cebu International Convention Center. So sa maong competition pod ato pong i-appeal ang mo siya bali ang culminating activity. So we have the awarding ceremony Sa katong mga contest. sa tanan natong mga contest. So Okay. dungan ni sa tanan sa 27. So 27 bali ang atong pinaka major event of the month. So mo siya ang atong lineup of activities. So makaingon to sir nga di na day mika-appear sir Urgi aning goan kining Ambassadors. kay young one day Di na ang pwede. ipakita. Okay. So mo ni siya sir paghimuon ni siya sa September 27. Cebu International Convention Center. So mo diha ang awarding sa mga nanaog no sa mga contest nga atong gisgutan kaganina. Unya nay mga activities nga himuonon didto sa Cultural Center, Cebu Cultural Center, no? Katong academic contest. Jingle contest, Ang choir competition ug ang academic contest. Okay. So mga higala mo ni ang mga dagkong mga kalihukan, no, sa agig pagselebrar sa Mega Cebu Month karong buwana. Amo mong giawhag sad sa pag tambong nini aron makakita sad mo og unsa pod ang mga kalihukan, kinsa ang mga mananaog, no. Unya inyo sang madungog ang mga huni ug mga awit ug ingon man sab ang mga ambassadors nato nga ato makit-an, no, nga maoy mo libot-libot sa 13 ka mga lungsod ug syudad haron mo pahibalo o pasabwag sa mensahe sa Mega Cebu program. Okay, so mga higala mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kay Boba Mong ang problema sa traffic, solid waste management ug taas nga kaso sa krimen ang tulo sa mga nagunang problema nga gisagubang sa Subo karon. Kini base sa datos nga nakalap sa mga scholars sa Young Minds Academy sa Rafi Eduardo Aboitiz Development Studies Center. Ako si Pagtugig Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation. Nalangkat sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ang best institutional website sa gipahigayon nga ika-16 nga Cebu Archdiocesan Mass Media Awards kun kama ni adtong Septembre 1.
Ang website sa Rafi nga anaa sa www.rafi.org.ph adunay regular nga updates sa mga balita, inspirational stories, publications, mga hulagway, videos, audio recordings ug ubang materyales nga nagpahibaw sa publiko sa mga programa ug inisyatibo sa foundation ug nag-awhag usab kanila sa pakiglabot sa pagpalambo sa komunidad. Sa laing bahin, nakadawat og mga relief goods gikan sa Rafi ni adtong Abril 20 ang di mo minus 480 ka mga bata gikan sa mga naapektuhang pamilya sa insidente sa sunog nga niigo sa Sitio Bato, Barangay Ermita, Syudad sa Sugbo ni adtong Abril 17. Ang Dolores Aboitiz Children's Fund ug Education Development Unit sa Rafi niapod-apod sa mga relief goods nga naglakip sa mga sinina, tsinelas, hygiene kits ug mga gamit pang eskwela. Ang maong kalihukan gitambungan usab sa mga alumni sa Young Minds Academy, Ermita Gender and Development Office ug mga tanod sa Barangay Ermita. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simsimanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagbuki Heidi, maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad kadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipadala ang nomination form kadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga higala. Sir, kining mga activities na to, no? These are contest man ni siya. Aduna pa ba kay gayunan nga atong mga kaigsuonan, sir, mga maka-participate ni ining mga contest? Sa mga contest bali sa atong mga competitions no naatay mga ongoing kay atong part example sa academic contest nagpadayon paghihapon ang pagpili. Ang atong partner magud ani is ang Coalition for Better Education. So sa karon nagsige pa sila og pangita og mga finalists nga maoy mo representar sa ilang LGU kay dapat pilian man gyud na. So diba? kung ikaw naa ka sa Naga for example, ato ka sa qualify ka dito sa Taganaga. Okay, eventually kung ikaw may ipadala kung ikaw may manaw, ikaw may ipadala, ikaw sa may 24 o sa 25. Bali mo na siya ang atong finals. So ongoing pa ang selection process. Ongoing pa ang selection o ang competition sa LGU level. Sa LGU level. Alright. So ang uban sir nga mga kalihukan like katong choral contest, kumusta unsa may mga unsao man nila pag-appeal niini? Ang choral competition karon kay ang atong progress no is nangayo na taog endorsement bali og approval ngadto sa DepEd Region 7 para napili naman gud ang atong mga beneficiary schools gikan sa lista nga gihatag nato or gi-endorse bali sa Full Gospel Businessmen's Fellowship Incorporated. So mao ni siya ang kaning mga beneficiary schools adtuon kini sa mga each choir mga participant bali adtuon ang ilang eskwelahan og mag-conduct sila nga og murag campus concert. So before ang competition ig ka-21 so ilang adtuon ang matag eskwelahan nga gi-represent nila og adto sila mag-outreach gyud nga naa gyud interaction bali sa mga estudyante. So mao to na ay campus concert og makig-istorya sad bali kay mga high school students manggod ni. So ang ilang tumong gyud is values formation. So since they are church choirs so mao na atangi ang atong pagbisita sa mga church choir sa atong mga eskwelahan. So expected sir nga ang mga mananaog ani mausad ni sila mo tuyok-tuyok pod sa 3C ka mga lugar sud sa Metro Cebu. Atong awhagon sila no nga of course ma-share pod nila sa tibuok ka Metro Cebu ang ilang mga talento ba. So kung arita sa kuan sir, arita sa kining ilahan ni Sir Oji kanang kini siya nanagay finalist ani so na close na ang selection process. Okay. Or elimination, no? Ang elimination. Pero elimination.
ang ato manggong call for entries niadtong Natapos na. natapos na pag Okay. buwan sa Agosto. So karon nanatay 8 ka mga finalist. So mo ni karong sunod Sabado actually. So ikahuman og paminaw sa pagtuki iga alas 10 hantod sa Diretso alas dayon ta dito. Diretso na sa Cebu Cultural Center ika alas 2 hantod sa alas 5 sa hapon ang atong program. So mo na siya ang finals o ang competition day sa atong mga finalists para sa jingle making competition. Okay.